Gusto ba ikaw og tinuod nga magbalantay sa imong kinabuhi ug muhatag kanimo gugma nga walay paglubad? Igsuon basaha ang Salmo 33 bersikulo 18. Nag-ingon diha: Gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog ug may kahadlok kaniya, kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Igsuon kung gusto ka nga makaangkon ug tinuod nga magbalantay sa imong kinabuhi, pasidunggi ug kahadloki ang Ginoo. Tungod kay kung imong pasidunggan ug kahadlukan ang Ginoo, magbuhat ka kanunay sa mga butang nga makapasidungog kaniya. Magbuhat ka sa mga butang nga uyon sa iyang kabubuton, ug likayan nimo ang pagbuhat sa mga butang nga dili uyon sa iyang kabubuton. Tungod kay aduna ka may kahadlok sa pagbuhat sa mga butang nga ikasuko sa Dios, nga dili makapahimuot sa Dios. Igsuon sa ligi gayud ang gugma sa Dios. Tungod kay ang gugma sa Dios dili gyud kana mulubad. Kung unsa ang gugma sa Dios kanato kaniadto, hangtod karon dili gyud kana mausab. Unconditional love ang ihatag sa Dios kanato igsuon. Kanang imong isig katawo karon, kanang imong gihigugma karon, dunay panahon nga mulubad ang iyang gugma. Dunay panahon nga muusab ang iyang gugma. Dunay panahon nga kanang iyang gugma nga iyang gihatag kanimo mausab kana. Apan ang gugma sa Dios igsuon, timan-i nga dili gayud kana mausab. Dili gayud kana mulubad. Iya gayong ihatag ang tinuod nga gugma nga dili sama sa gugma sa tao. Maong sa kanunay igsuon aron atong maangkon ang tinuod nga magbalantay sa atong kinabuhi ug ang gugma nga walay paglubad, sa kanunay atong pasidunggan ug kahadlukan ang Dios sa atong tibuok nga kinabuhi, sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan sa matag adlaw. Amen. God bless sa tanan.